Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mahigala Biyernes. Dili day Biyernes, Huwebes di ay. Huwebes di taron manghigala no, May 29 no, ug mga adlaw mauna ang amo ang gitawag nato og Rayna Elena no, Rayna Elena diri sa Moa no, pagtapos namo manghigala sa Rayna Elena pinaagi sa Santa Cruzan. Abi no, bisi mirong anong adamay gala pag-andam sa lugar no, natapos na ang among confession, natapos na no, ready na pud ang amo ang mga kining mga kaninang buntag amo nang gi-repack ang amo ang mga school supplies alang sa mga bata. Hinuon ang amo ang t-shirts alang sa mga katikistas, wala pa nahuman kay itong usang adlaw pa man namo gipaprinta, pero amo lagi ni siyang ipaapas ra ni namo no, kay kuan man kanang apike naman kayo no. So mana no, pero nagkamot jud ta nga among pa rin kamutan gyud nga medyo ang mga kabataan nato ang mga katikistas na agid sila kuan, na agid sila t-shirt po din taon no, nga mga ila po din taon nga ikapasigarbo no, nga naagid sila gamay po din taon nga gitawag nato sa in English og remembrance sa ilahang kahago karon ko ana. Sabi no ato din pasalabatan mga higala no, nga ato mga katikistas, ang ato ang mga ginikanan, mga kabataan no, nga naningkamot po din taon gyud nga matapos no ang kining gitawag nato og Mayflower Catechism nga walay mga problema. Pasalamat bitaw mga higala no, kanang ulan-ulan man ginagmay pero dili gyud tanto no, dili gyud tanto naargy ang mga kabataan nakahuman gyud, nakakumpisal gyud tanan nga ubay-ubay gyud sa mga kabataan nga makadawat ugma o kining first communion. Nakuman naman sila first confession nila, first communion na pud ugma na gamay pong patlak-patlak ginagmay, gamay pong presentation alang sa mga kabataan no. Salamat kayo na araw-araw ta mahigala sa ato ang CBCP News Balitang Simbahan niining kamudtuhon Monsignor Sok Villegas nang warning mga higala sa pipila nato ka mga kaigsuunan batok sa AI generated fake ads. Kaya doon naman gawin mga higala nga nag-promote pod mga higala na ining ilahang mga produkto ginamit ang endorso no ni Monsignor Sok Villegas nga mura bag nag-endorso si Monsignor Sok Villegas sa ilahang mga produkto which is dili na tinuod no, muna nga alang na atong medyo gibaligyaan kay muni si Monsignor Sok Bishop Sok Villegas gyud mo ay nag-endorso, dili na tinuod, fake news na. Matud pa ni Bishop Sok Villegas ang obispo sa Lingayen, Dagupan. Balita mga higala gikan sa Vatican, gi-refresh na mga higala ang Vatican website no, open na kini sa mga transaction o alang ni adtong adunay ang gustong mo link no, sa ilahang gustong mo link sa website sa Vatican, ready na mga higala alang sa mga inquiry o mga transactions. Maukan to mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Abino ari na ta mga higala sa ato ang ari na ta sa atong Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Maximinus of Trier no, Trier. Bishop kini siya sa Trier, Germany. Unya iyang gipakigbatukan gyud no kining Arianism niadtong 336 no, kining Arianism higala mao kini ang pagtulunan ni Arius o siya kini siya kapari nga naghimo-himo pud og iyang pagtulunan nga matud pa niya si Kristo dili Dios ug tao lamang no.
ug maupod gihapoy gisunod sa pipila karon, no, ka mga siktas sa Kristyanismo nga dili sila mutuo nga si Kristo Dios kay tawo ra gyud ko, no. Nauniya nahimo siya may naghatag og kapasilungan o refuge ni San Athanasius, no, sa dihang gigukod si San Athanasio during the time of persecution kay 300 years ba yato, no, 336. So bada nga dunay persecution atong higayuna sa Christianity o usa sa mga gilutos mao kini si San Athanasio na kini si San Maximinus of Trier usa gyud sa mga misagop kaniya. Noon niya usa kini siya ka miracle worker o strong defender of Orthodox Catholicism. Ayan, no? So ato karon nga gihinumduman manghigala ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Maximino sa Trier. Padayon ta manghigala sa tuag nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon ug ari na ta mga higala ato na nga timbayaon, no, may mudto usab ang ato ang mga lay ministers o ang akong mga classmate dili gyud na malimtan mga higala, no, si Padre Obing Masyon, si Padre Dami Hiramis ug ingon man usab si Padre Tonton Arnaiz dinha sa kaning Batingkil ug sa Cebu, of course Father Peter Necesario, si Padre Omin Mahusay, si Father Rosdel Noel, si Father Kipling Agravante, si Father Kining Glenn Banson, si Father Joseph Anore, Joey Belsinia, no, si Padre Rosa Russo, daghan pang uban may gala, no. Patay na maguno uban mo nalimtan na may si Rom Narca o si Mario Atienza. Naala, no, may bunto na kanatuntanan. Pero dito sa kuan mga higala, dito sa kining maasin, of course, atong timbayaon si Father Samuel Papa o si Father Dodong Cordobes. Di ko na ako kalimtan mga higala, no? Kaya talagsaor na guni, no? Na atas kahanginan, ato ning pahimudsan aron ato matimbaya ang atong mga classmate. Of course, si Padre Junar Sibilia. Naminyo na si Padre Junar Sibilia, pero pare gyapon siya kina malagi tay ginaingon og a priest forever man lagi ba. No? Si Padre gyapon, si Padre Junar Sibilia gyapon. Pare dili gina mawala. Bay, no, padayon na ta mga gala sa ato nga mga ari na ta sa ato nga catechism. Abi mga gala, no? Dunay matud Padre, kana bang naa ko akong silingan nga laing sikta, giingnan ko nga kana kunong krus iya kuno kana sa panulay kay diha kuno namatay si Kristo. Dautan ba di ay ang krus? Dili oy ano naman taong nadautan naman na ang krus, no. Kanang ko anang kanang mga panghuna-huna nga ingon ni ana, mura ba o nakalitan sila ba? Mura ba o muna ginaingon nga ila-ila gina wala gina sila matud pa makadawat sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles, no. Kay matud pa lagi sa mga apostoles ilabi na gayud si San Pablo, niingon si San Pablo sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga taga Tesalonica kapitulo 2 verso 15, stand firm to the tradition which we have taught either by words of mouth or by letter. Sa tupadunag yung mga pagtulunan nga gitudlo ang mga kakaraanang nangauna ba nato ba nga maoy atong sundon, no, no. Unya matud pa sa tradition by letter, matud pa gitudlo diri ni San Pablo, matud pa niya sa kanang Galacia kapitulo 6 versikulo 14, matud pa diri, no, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. Tanawara, no, mga laing relihiyon maingon nga kanang krus iya kana as panulay. Pero si San Pablo, sa iyahang pagpanudlo nga nahimo ng tradisyon, matud pa ni San Pablo, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. No, gilaliman ka anang istoryahan niya mga lunan lang matud pa niya, dunay lagi laing relihiyon nga niingon ana mo lagi nga kulang lagi in taon sa
wala 20 taon kaya masayon kay wala man lagi ni sila tradisyon, pero kining kabahin ana kining magpasigarbo lamang ako sa krus atong Ginoong Jesucristo naa man sa Biblia, no, matud pa diri sa kining Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 atong tanawon ha, naa ba yun, no? Bersikulo 6 bersikulo 14, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus atong Ginoong Jesucristo kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako ug ako patay na alang sa kalibutan. O sama na ngano naman ang ngano man ang silinganan nimo nga dili man mutahod og krus nga matod pa diri nagmatod pa diri sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 si San Pablo nagkanay muna ginaingon lagi, no, nga mga tradition ba nga ilang gitudlo sa kana bang either by word of mouth or by letter, no, na ba na dire atong basahon ha sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 ha, may nang inyog yun nga makuan 2 Thessalonians verse 2 chapter 2 verse 15, no, matod pa diri ha atong basahon sa busa mga igsoon barog nga maligon ug pabilin diha sa mga gikabiling pangtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Sa tubag gikabilin sa ato padugay na muna gitawag og tradisyon, no, mga pagtulunan nga gibilin, no, busa mga igsoon barog nga maligon ug pabilin diha sa mga gikabiling pangtulunan ang mo man binisya sa tradisyon, no, may binisya sa tradisyon gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat, no. Sa to pa doon na dyo'y giingon diri si San Pablo, no, si San Pablo niingon nga sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. O sa to pa gitudlo, no, gitudlo gyud ni San Pablo gani kun ato pang basahon sa laing teksto sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 18, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus binuang alang niadtong wala maluwas, apan alang kanatong giluwas gahom kini sa Dios. O nato na basahon ha, kay basin ba og gusto pod nga masayon ning uban 1 Corinthians chapter 18 na may Bible diya basaha, no, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang nga adtong nangalaglag apan kalatong giluwas gahom kini sa Dios. So, ngano naman ang inyong silingan nga niingon man hinuon nga kanang krus iya ni Satanas nga iya panulay kay diha kuno namatay si Kristo sa man siya. Muna siya angay natong pamalandungan sa mga laing relihiyon usab na. Pero kanang mga laing relihiyon wala lagi na sila kuan pagtulunan nga giga na dawat gikan sa mga kakaraanan kay wala dili lagi na sila kanang konektado sa mga apostoles. Pero kita konektado man gud ta kay ngano man naago tay connection gikan sa unang Santo Papa nga si San Pedro ngadto sa pinaka-latest na Santo Papa ang ika-267 Pope nga mao si Pope Leo XIV. Ano, klaro ha? So kanang kabahin sa krus daghang itag paagi mahigala pagpadayag ni ana. No, dunay uban nga manguros ta. No, dunay uban di pud sila manguros. Pailhan mo jud nimo ning laing relihiyon mahigala kay mahadlok man silang krus. Imbes nga ilang ipasigarbo ang krus, no, matud pa diri ni San Pablo. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. Panuban nga mga laing pagtulunan muro mga hadlok ining krus. Ug manguros ta muro mandidiri sila ba. Mura bag ilhanan nga murag dili kayo. Pero kung natong tanahon sa kasaysayan, no, sa panahon ba ni ato man ning makuan mahigala, no, ato nang mabasa sa mga kasaysayan sa simbahan, no, kanang gitawag nato sa English o church history kini si kuan ba Haring Constantino sa history na po ni mahigala ha, ang primerong kining Romanong emperador, the first Roman Empire nga mao si kuan ba Emperor Constantino. Sa wala pa siya nahimo nga kining emperador, dunay nahitabong panaggubat, no, na naggubat ang mga dunay panagubat nga nag-inilugay ba o kinsay mo mangulo sa Roma.
Unya kini si kuan si Emperador Constantino, dili pa siya emperador ato, gipakita siya og timailhan tidto siya damgo matud pa diro in hoc signo vinces, nga sa ato pa, with this sign you will win, no? Pinaagi ni ining signo, yun bang sign ba sign, no? Makadaog ka, no? Matud pa kini ni historian Eustaquio saan siya? Conolata o Conrata yun hala, no? So muna nahitabo sa Battle of the Milvian Bridge, nakadaog yun, pero ang ilahang mga standard, kanabitang naimura og standarte, cruise na yun ang gibutang. O nya tinuod yun, nakadaog kini si kuan, kini si Emperador Constantino, ug mao na nga ang Roma nahimo nga usa ka balaanon nga imperyo, kining Holy Roman Empire. Unya ang primero gyud nga emperador nga Kristiyano, no, mao kini si Haring Constantino. Klaro. Kung wala man dagay magpabunyag dayon si Haring Constantino, pero at least iyang gisagup ang Kristyanismo isip opisyal nga kaduno may ingon wala man to magpabunyag, nagpabunyag og sa wala si Haring Constantino, pero at least iyang gindawat ang pagtulon ang Kristyanismo sa iyahang imperyo, sanglit iya man kining gihimo nga official religion of the Roman Empire. Klaro ha? So kanang imuha nga silingan nga moingon nga kana kunong krus kanang iyas ni Panulay kay diha man kuno namatay si Kristo. Sagdahira na siya managi muna sa Lucas kapitulo 23-24, pasaylua sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Okay, klaro? Nala din na lang una kita kutob. Din na lang una kita kutob ha. Ako lang gyapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Father Akademia Kab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos nga makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Good noon. Thank you.